Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Babay, Papa. Kay mangisapon Uy, kalain good ni Papa. Nga na din naman sa gusto mo pagikan o mahatod na niya sa barko ma. Lain na ko niya. Masamot nga dili na kit ko ni Papa Pransing makurin. Maayo pas dito, Greggy. Day, Sing. Sing. Sing, buntag na. Ay, isyot. Ikaw man di ay. Sing kang tuog sa gawas ko gabi. Ha? Kuan kining. Tila, may gani wa kay yungis mga lamok din, no? Uy. Saan lang mata ni mo? Mura mo naghapon. Ikot na. Kaya nga nung day akong mata. Hubag mo ko na. Sa pating hilak mo gabi. Ha? Kuan. Ang saban? Gipa outside di Colombo kani ko rin na gabi eh. Ikaw yun. Tao sabi mo eh. Ikaw yun. Sa bang oras na kapagikan? Ang kuan kining. Sa di oras na malarga ang barko nga imong sakyan pero sa Cebu. Gabi pa. Sa ganing oras ha. Sa'yo lagi ka. Hindi mo siya mati na to noon. Sa oras na malarga ang barko nga imong sakyan pero sa Cebu. Anong good pangutana? Artisan niya eh. Di ka tagkapangutanan ni mo. Ibaw na ko na mo kung ano nang utana ka. Oo, kalagay ng utana. Gusto may bao. Samtang kay. Tukar na sa banayang kabuhi. Sulti good. Samtang oras na malarga ang barko nga imong sakyan. Na may schedule sa oras sa paglargas barko pero walang ko kibaw kung mulapas ba sa oras o matuman ba ang nakaschedule o dili. Bawas pa na. Ay karay ka mao. Tarong sing ba? Ayun lang lagi pangutana. Tarong sing ba? Sam na siya. Anong pangutana good? Diha sa di mo eh. Di lagi ko gusto nga naibisan usang nga pagikan ako. Di magani ko musugot nga ihatod ko nila ni Corin sa mga bata. Ulain na good. Bitaw, Sure eh. lagi. Di ra ba na siya mutuo? Tarong sing ba? Kaya ba good ko magtarong god? Kaklaro ang akong istorya. Dili lagi ko magpahatod di bisan kinsa. Ulain na gina niya eh. Lain ako lain. Bahala ka kung saan mo pagsabot. Basta mo na akong gusto. Way mo hatod ako bisan kinsa. Anong sab ko no? Basta. Ay, wait. Raro niya eh. Ano bitaw? Parakan na ara. Di ka masulti. Aw, di mga kapatos barko. Bisan ka na ang langgod. Kung anong di ka magpatod bisan sa iyong pamilya. Tungod kay alang nako isyot. Ang pagpakikan sa katao mo biyahe og layo. O ang pinakasakit nga sitwasyon sa katao nga mubiya siya mga mahal sa kinabuhi. Sing. Mga pasensya na. Sorry gyud kayo. Lain sabi mo eh. Sabta lang gud ko siyot. Di lang ko gusto nga naay mo ayaw nako. Nga mo pabati nako og mga pung sa pagkawili. Oh, mao ba? O na, mga sabta lang ko. Oh, may kumahimo ini. Nga ako lang unta to nga pagikan ta ko nimo ba. Kay suod gud ta. Kay mingaw man ko nimo sing. Hilom di ay. Nagsugod na po na siya. Nagdrama na po. Tama ba oy? Tinuod mo ni ako gud. Eh,
Pakisan niya ko ha. Di pa kamgikan. Unsa? Hilom uy. Nabayot ta kang amawa ka? Osing, mabayot ko nimo. Amaw. Asa na si Papa Pransing Makurin? Wala ko kita. Wakit si Papa, Kuya Dudut. Wakit ay. Lo, wala to si Papa. Tuwan na to. Milarga na to sa Cebu nga. Wata pa buta. Unsa? Tunali si Papa, ma. Milarga na siya. Panghilo mo, ha? Panghilo mo. May gilakaw lang siya. Mubalik ra to. Oh, Papa, dahil mo larga si Papa. Abi na kong tono. Tinuod ka ma, nga wa pa siya malarga. Kahit ba ni mog Miles? Huwag kang kasabot. Wa pa gani, wa pa. Palaguton man tani mo. Ayaw lang good kasuko, ma. Ilom na lang, good day. Napamalabag ni Papa Pransing, o, nawa. Gisod lang sa mga sinina. Naslikuranan. Awa. Ha? Awa, Oh, lagi hala? Naa pa di ay tuod. Oh, Makurin! ala ka day. Asa man to si Mama? Oh. Diretso maglakaw. Lo, nasuko to na to. Nganong masuko man siya na to? Nga nangutan na ramatag hain si Papa. Iya day nang ikasuko. Nakasa di ay taana. Namay habal-habal ni Gumerse nga gibilin sa mua. Mm. Niya sa mga igrahim gabi eh. Atos tong gabi to, aron. Mabalik na yung kagikan to sa ilang krigi. Ya ako rin drive para mabananti ka ba? Eh, basi gamito na niya ng gumersyot. Aron siguro, apiton to si Gumerse ila. Mm. Ato pa baon nga gamiton to ang iyang motor. Ang iyang mga balabal. Eh, basi badakpan tao eh. Wala ba kay lisensya? Sige, lisensya. Lisensya mo ko. Dahil, may lisensya day ka. Uy! Limot ka nga. Nagsidlay mo ko drive og balabal sa una. Oh, bitaw no. Pero basi expire na ng imong lisensya. Expired ba eh? 10 years siya kung lisensya. Yan, ikatulo pa ron ka tuig ka pin. Ah, sige. Pero okay ra ka. Nga naman okay gat. Kung mga hagad gani. Yan, di nun okay. Ha, tara. Sige. Tana. Ron, mabalik day dayon ko sa mua. Muplite lang ko ha. Pliti boy, sama ka. Adit ka driver, pliti ka. Ha? Yan, tara. Aron lalita. Nakasiguro ko nga karon tao na. Banigid si Francine ako. Yung brigade! Bro! Si Apiot. Oh, sa Apiot! Bro! Si Francine, riyan na si Dede. Duha sila kabuok, bro. Nangita ni mo. Mau ba? Daan pagilaki ko. Huwag yun siya magparibak. Pasod la, Apiot! Pasod la sila! Lingkod, sing. Lingkod sa mga ha? Kay ipandam na ko ang lamisa. Kay mamaho na ta. Timing nga si. Duwa sa to pamahon nila. Nagdali ta, siyot. Kuan, nagdali day may Greg. Nagpaabot mo na ako si Corina ug ang mga bata. Ay, mamahaw sa ta. Ikaw ba, mularga ka na hinoon. Ay, kung balibari noon, sabi kay. Pero, Greg, Ay, balibari ang grasya si. Uy, di na maayo. Maugyod, gusto ka? Isyot ko, sir. Isyot kong pangan. Solve amigo ni Francing to sa amo, sir. Silingan mi. O tungkol sa mo kasuod, sigun sa iya ha, mo sa ako. Kung makaon siya, kailan makaon sa ko. Boba, awan ay problema. Nay, daghan nga pagkaon din bisan pa nga magbaon pa mi, kamo ba, masig magbaon pa mo inig uli ninyo. Mahimo kayo. Kuy, kadindor. kuan, gikasubo na kong balibaran talang ka, Greg. Mansi, uy. Kuan, nagdali man gud mi. Ang ako kay may importante lang kong isulti nimo. Ibasin bag
Madismaya ka ba? Ha? Kaya nga no. Usap din ang buot mong isulti nako. Nausap ang imong hunasig. Di ka mo padayon paglarga sa Cebu? Ha, Pransing? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!